Dako ang kalipay sa mga centenarians gikan sa Davao Region, human sila gitunulan sa ilang cash gift gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD 11. 5 ka mga centenarians ang nakadawat og cash gift kantidad 100,000 pesos og letter of felicitation. Ang awarding ceremony gipangunahan ni Centenarian Focal Miss Hesed Lim uban si Regional Director Attorney Vanessa Gokong, Protective Services Division Chief nga si Miss Gemma de la Cruz, Social Pension Unit Head Miss Maria Victoria Arancon ug ang partner Local Government Unit kun LGUs. Karon nga quarter dugang napulo pa ka mga centenarian sa Davao Region ang laumang mahatagan pa sa maong award. Ang maong programa sa DSWD ilawom sa Republic Act 10868 o ang Centenarians Act of 2016 nagtumo nga mapasidunggan og mahatagan og dugang benepisyo ug pribilehiyo gikan sa national government ang mga Filipino centenarians. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.